Salmo sa ikatulong Domingo sa Kwaresma. Nagahupay sa kalan, ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagatagong kinadman sa yano, o Ginoo nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo matinaw, nagahayag sa mata, o Ginoo nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Ang kahadlok sa Ginoo putli, nagalungtad sa kahangturan. Ang mga kasuguan sa Ginoo